Van nalimbuwad og nidaraw sa mga bulan sa Center Island sa Cebu South Coastal Road. Sa dakbayan sa Talisay si maging weekend. Ang report ni Femari Dumabok. Natumba na og miali sa Picas Lane sa Cebu South Coastal Road kining van. Gingong kalit lang nawad-an sa kontrol sa gimanihong van si Jeril Matulin, 38 anyo, samtang nagsubay sa Cebu South Coastal Road habig na sa utlanan sa dakbayan sa Subo ug Talisay. Padon niya itong higayon si Matulin sa habagatang bahin sa probinsya sa Subo. Diyang naitabo ang aksidente pasado alas 5 sa hapon niadtong Sabado. Mapit pa sa kasabihan dagan kay sa South. Kung niya pagdayong tulog niya kay nguna sa Talisay, nakaagi siya og something ungiven surface ba. Diya dapit sa Baytaytayan. So mo to nga na out of control siya, na ikis-ikis ang iyang pagdagan hangtod nga dito siya paingon sa Center Island. Plano ni tumulak nga makigtagbo sa taga DPWH aron pangumustahon sa dugay ng reklamo ngan even surface sa National Road din sagad may tabo ang aksidente diha sa CSCR. Samtang gisubay usab nila ang posibleng overspeeding sa mga truck nga moagi sa CSCR nga posibleng nakatampo sa mga disgrasya. Ang problema magud ani mga trucks nga usahay abot anang intersection makakitag enforcer medyo ining muhinay. During sa area nga walay mga enforcer, una sila usahay magpagkusog. Pero inoon, ang tanan nga mga discrash sa SRT karon, wala dili ni maka-confirm nga kana naka-contribute ang overfeeding. So, doon ay uban nga kanang misjudgment lang yun sa ilang pagmaniho. Misang puta ang aksidente sa paghuot sa dagan sa trapiko niadtong weekend. Ilabi na nga nagabian ang pagkuha sa nalimbuwad nga van. Uban ni Jun Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bistak.